Matod pa ni Cebu City Councilor North District Konsehal June Alcover nga kanang larga-larga sa gawas, gasto-gasto lang na, usik-usik lang nas buhi sa katawhan. Ngano magsige man taglarga nga naa may mga daghan problema sa syudad sa Sugbo. Kanang paglarga-larga sa gawas sa nasod makasulbad makahana sa problema dinhi sa syudad sa Sugbo. Matupad Konsehal June Alcover nga mas palabihon pa niyang mo serbisyo sa katawhan kaysa magsigi og larga-larga sa laing nasod mga kabombo. Kini maoy sakto nga mindset. Kining mindset ni Konsehal June Alcover. Ang unahuna permi anaa kanunay sa katawhan og dili kay sigig larga, dili pareha sa uban nga mga city councilor, city officials, apila pod ang mayor gasige na lang og larga ngadto sa laing nasod mga kabombo. Gani mato pa ni Alcover, siya ra ang konsehal nga napirmi sa iyang opisina matag adlaw. Unya ang uban nga mga konsehal sa syudad sa Sugbo kausara moanha sa City Hall. Sa usa ka semana moanha lang kung naay session. Kung way session wa sa di moanha. Hasta mga constituente sa South District adto na mangayo og tabang sa opisina ni Konsehal June Alcover tungod kay wala may mga konsehal sa South District nga imo makita sa ilang tagsa-tagsa ka mga opisina. Ang mga taxpayer o mga magbubuhis nagkabuktot-buktot nagmaayo pagpanarbaho o niya atong mga buhis dagko itag buhis nya igasto lag plite sa mga city officials alang sa ilang luling hayaw ngadto sa laing nasod pareha sa iske katong mga hinanib ni Jessica Riz nang larga nga tong Singapore daghan kay sila kay gusto ko nga mo-observe sa best practices. Pwede naman ka mag-research sa Google, makat-on ka sa mga best practices kato karon sa Singapore. Apan gigastuan gyud gamit ang kwarta sa mga magbubuhis, mga kabombo. Napay mga chaperon, kuyog mga chaperon. Sige nagpahayahis lang sa tagsa ka mga baga. Ikaw nga taxpayer nga naminaw karon, nakatagamtam ka ba sa mga basic services sa gobyerno? Okay raman unta og dako ato mga buhis basta in return maka-experience pod unta ta og insakto nga mga serbisyo sa gobyerno. Unsaon ta man nga nabise man gud ning atong ubang mga city officials nga gasige lang og larga, nabiyaan naman ni ang syudad sa Sugbo og ang mga long overdue na nga mga problema sama sa baha og basura og mga naglatagaw nga mga buang hangtod karon wa pagyapon ni masulbad mga kabombo. Balik ko na ko kining sigig larga-larga sa gawa sa nasod, kining ato mga city officials nga sigig larga-larga sa gawa sa nasod, di gyud na makasulbad sa problema sa syudad sa Sugbo mga kabombo. Wa man dito sa ubang nasod ang solusyon sa pagsulbad sa itong problema diri sa dakbayan sa Sugbo mga kabombo.